ani ata karon sa Our Lady of Rosary of Manaoag dinhi sa Barangay Guba. Unsa man kini ang Our Lady of Rosary of Manaoag? Kuyugi ko og atong bisitahon karon. Tara. Situated in a hillside in the mountain barangay of Guba, the Our Lady of Manaoag Rosary Sanctuary is the perfect spot for meditation and prayer. Ang maong sanctuary is owned by Miss Edna Total, who built the sanctuary to honor the Our Lady of Manaoag in the Visayas. Si Edna, Cebuana nga taga Mandaue City, niapil og pilgrimage sa Manaoag sa Pangasinan kay grabe ang iyang sakit ni adtong tungura. Ni adtong 1994, naayo siya usa ka milagro nga iyang gi-attribute tungod sa iyang devotion sa Our Lady of Manaoag. Sukad ni adto, nakahatag na siya og 100 ka mga icons sa mga simbahan sa Visayas ug Mindanao. Gitukod usab niya kining sanktuaryo sa Tumoy sa Bungtod. Usa ka hilom nga dapit for reflection, bukas kini sa publiko ug libre usab ang paggamit sa tanang pasilidad niini. Ang mga bisita niini nga santuaryo kinahanglan lang mo parking sa ilang mga sakyanan sa gawas ug mosulod nga walay sapin. On the right is a small rose garden while on the left are mango trees. Sa ibabaw sa bungtod mao ang prayer room nga adunay imahe sa Our Lady of Manaoag. Further up the hill is another small structure housing a museum and an outdoor chapel with the statue of Our Lady, a concrete altar, and a number of concrete benches lining the hillside. Sa ubos sa bungtod, naay usa ka suba diin na ang ihalas nga mga buwak sama sa kamaya or white ginger ug uban pa ang imong makita. During the Holy Week, the sanctuary was included in the Highland Pilgrimage Tour launched by the Cebu City Tourism Commission. So there you have it mga kasugbo, mao kini ang Our Lady of the Rosary of Manaoag nga nahimutang dinhi sa Barangay Guba. Kuyugi ko kanunay sa pagdiskubre sa Sugbo aron kita makaingon IDI nari ngani sa Sugbo. This is Mark. Back to you, Ramil.